Sakit kaayo kong tiyanak. Gutom kaayo. Unya pa, unsahan mo nato ni ron? Wala man tay kwarta. Lakaw rito ka pangayog tabang kay gutom kaayo. Asa man David pa? Basta kutob sanay ka pangayuan ni mo to. Pangayo na kay gutom na kaayo. Wala ta ko diri pa. Ayo, ayo. Ngano naman pud? Si Papa baka nalipong. Walay kaon. Unya ko walay kaon. Pwede may mangayog pagkaon. Gutom ang good si Papa good. Sige, magpangayog pagkaon. Di mo kabalo mo trabaho. Paningkamot mo ay para makakaon mo. Sige na good, maluoy ka. Gutom na manggugay si Papa good. Gusto mo pagkaon? Panarbaho mo kay naida kong luna na mo din ha. Sige lang, ingnon na ako si Papa. Luya po dato nila tioy. Pa! Pa! Unsa manak na kay dala pagkaon? Pa, wala ra ba ko dala pagkaon pa? Dili sila muhatag oy. Kuno di man sila mohatag, maskin gamay lang yun. Wala gyud kay dala. Pa, muhatag na sila pa pero pagtrabahoon daw tadaan. Kamo to na nga pagkaon no. Luya po nila oy. Luoy gyapon sige bingay na pangayog pagkaon. Kailangan gutom man kayo be. Gusto gid mo makakaon para trabaho mo nailo na mo din na oo. Suhulan ta mo. Pa, trabaho na lang ta pa para makakaon ta. Sige, narbaho na lang ta. Luya nila ate, oy! Ay, walay, loy! Limpisayan na ninyo kasagingan din na, ha? Tara pa. Pa, asa limpisaw na ni pa, kanina sagbot? Oh, kanang nga sagbutagod mo nilimpisa ha. Pagdali kay pasin makasukan taron mayaw-yawa na punta ron. Pa, pastasan ako ni pa para mahumantag dali. Sus, mo ba na agi ninyo? Hinayan ninyo mo trabaho, oy! Paspasan naman gani na mo ni. Paspasan tapos mo rin agi. Binuang. Bantay mo ha, deduction ko na sildo ka ng inyong agi. Pasagdaan lang na ninyo si ate. Bang, saan man nato na ron pa, nadidak man ni nato sa ato sildo. Sige lang god. Hangyoon na gunato to, musugot ra lagi to. Ayo, kaon na naman mong sildo. Gamay na kayo niyong agi ba? Buwara mo kayo makaya na mo, ma'am. Oh, dara niyo sildo. Inyuan ang duha ha. Ayaw kasukite, loy kaayo. Nako. Nakakwarta na ta basta paluy-luoy lang lagi mo na oh. Ipalit na to nagpagkaon ron. Hinay kay mo trabaho.